Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Unsa man say gisulti si Yawa? Sa tinud-anay ang Yawa wa ba gyud magsugo nga paggubot mo. Kay mo na isulti si Yawa nga kagubot dili gyud mahitabo nga mosunod ang tao. Kay wa may taong gusto gubot. Nilingay mong tupad. Ina gusto ka gubot. Pangutan-a ba? Awa. Why ganahan oy. Kinsa gutay ganahan gubot. Pero unsaon nato pagkasiguro nga ang Ginoo gyud mo'y nagsultig kalinaw o ang Yawa ba kay nagsultig kalinaw? Be, unsaon man? Diba mo? Kay kinahanglan magyud atong i-discern ang spirit. Matod pa ni San Juan. Kay usahay ra ba sunod ayon ta. Parehitong rally. Dunay rally kadtong white ribbon. Doon na sa rally nga gipanguluhan sa Iglesia ni Cristo. Na sa rally nga panguluhan sa mga pingklawan. Kinsa man gid ani ang nagrally nga ang tumong mao gyud ang tinuod nga problema. Ang pagsulbad sa tinuod nga problema sa nasod, madaghan maning garali. Parihar sa danang daghang kaso gi-file na ni-file og impeachment against sa Vice Presidente, doon na sa to ni-file og impeachment against sa Presidente. Karon kuno na sa kuno mo file og impeachment para ni sa Ombudsman. Kinsa Manila kaha ang tinuod yung ni-file og impeachment sa tinuod sa gyud nga angay nga i-impeach. Ug di ta kamaong mamalandong basig mailad ra ta. Unsa may timailhan nga kanang maong kalinaw nga imo karong gipangandoy gikan nas Ginoo. Ang Ginoo ay nagsulti nimo ana. Unsa man? Basta malinaw na kayo. Basta makapahimo ng bag-o sa imong kasing-kasing. Basta mabag-o gani ang imong kinabuhi kana tinuod na nga kalinaw. Kay ang Ginoo gusto gid siya bag-o, di siya ganahagdaan. Bag-o gyud. Mao bitaw ang iyang bino, bag-o. Ang iyang panapton, bag-o. Ilingay mong tupad. Ina bag-o na imong naong. Ina naong. Bag-o, naong. Di sad ganahang ginawa ng naong ra imong bag-ohon. Di ganahang ginawa ng bag-o kag balay, bag-o kag sinina. Di sa ganahan ana. Ang iya gyung ganahan kana yung bag-og kasing-kasing, renewal of the heart. Kung ang imo ganing kalinaw, maura ang pag-preserve sa imong karaang kinaiya. Kana kalinaw na nagisulti si Yawa. Mo na ang resulta karon, daghang nag-away kay iyang i-preserve ang iyang kalinaw, ang iyang security. Di man siya malinaw nga na ay mga tao nga magsigig tudlo niya nga mauni buhaton. May pag-awayon ti ka aron mohilom ka. Di man malinaw ng atong mga leader sa gobyerno nga na ay magsigig tudlo nga ikaw maoy nangawat, ikaw maoy nangawat, ikaw maoy nagkorupsyon. Ipapriso ti ka. Pailan ti kag kaso. Di man malinaw ang Senado nga
na ay magsigig hearing sa Blue Ribbon Committee bahin atong flood control scam. Gubuton taning Senado haron mailisan ni sila si Cayetano. Pagkailis na, wa na gubot. Wa na tong mga NBI, wa na tong mga ingon nga naay threat sa Senado nga kinahanglan i-lock gyud, kinahanglan mag-online na lang ta kay naay threat. Wa na. Di ba? Mao na siya ay mga yawanong kalinaw ang pag-preserve sa sala, ang pag-preserve sa tawhanong mga anomalya. Ug mao na ron hitabo sa atong nasod kining mga kaso karon nga gibuhat sa atong nasod. Gibuhat ni aron ma-preserve ang ilang anomalya sa atong nasod. Mao nay nakapait. Pero kung tagaan ganig higayon nga ang Ginoo mo'y muhatag og kalinaw, ang una gid niya gayong kwaon mao ang sala. Ug unsa man ang sala? Kanang ang imo ng kaugalingon ang imong gihigugma. Lingay mong tupad. Na kinsa may mas gihigugma nimo ang simbahan o inyong balay. Nako no. Pangutan ba, na kinsay may mas gihigugma nimo ang simbahan ba o ang inyong balay? Ha? Kinsay mo ingon, Pader, mas gihigugma nako ang simbahan kaysa among balay, tasa nga mo. Tuan na, wa naman. Mauna, puro-puro yun mo yawanon. Nganong ang inyong mang balay, inyong higugmaon kaysa simbahan? Ngano man? Kay ako ning kalinaw. Ako. Ang sa Ginoo mga igsoon atong kalinaw. Muna ang balay sa Ginoo mao ang langit. Ug unsa may ang gibuhat, nanaog siya dinhi siyota, gibiyaan niya ang langit. Ngano man gusto niya nga kita iyang tabangan, iyatang puy-an aron makasakatag balik sa langit. Ingon ana ang kinaiyas Ginoo, nya di nato siya pwedeng dawaton sa atong kinabuhi kun kita dili sad ta maliwat niya nga magsigig higugma sa uban. Magsigig huna-huna sa kaayuhan sa uban. Lisod kay nang magsigig simbang ang gihangyo, Ginoo ayuha ko, Ginoo makapasar unta ko, Ginoo makauyab unta ko, Ginoo mulampos unta ko. Sige lang ko. Di na pwede. Matapos Ginoo magisi ka na. Kaya Ginoo gusto mang biyain ang imong papagmama, biyain ang imong bana, biyain ang imong anak, biyain ang imong bisyo, biyain ang imong kwarta, ipamaligya ng imong mga butang ug ang halin ipanghatag sa mga kabos. Mao man na itudlo sa Ginoo nga ikaw balik ayo, Ginoo tabangi ko, Ginoo mulampos na niya akong negosyo, Ginoo. Ayaw anaa. Unsa may mo isulti? Ginoo makapasar unta ko sa board exam aron makaalagad ko sa daghang mga tao. Lipay kang Ginoo na. Ginoo maayo unta ko sa akong sakit aron makapamaligya pa ko raffle tickets. Sus kalipay sa Ginoo na. Ginoo padako-dako among balay kay adto nako didto pahigdaon ang tanang way balay nga akong makit-an sa among silingan. Nindota na no. Mo na inyong ampo. Way ayo lagi mo lagi na. Mo na kitang mga Pinoy luoy kay ta. Kanus apaka ta mausab. Ana man gay pipila nato nagitawag og community-centered na ang gugma, dili na self-centered or family-centered lang. Mabda na ron sila, sige ingon, ato na ning wagtangon ang political dynasty. Istoryahe. Unya ang nagsulti sad, otros ang dynasty. Pero okay ra gyud na. Bisan pag political dynasty, pareha sa Japan, pareha sa Singapore. Kasagaran diya mga dynasty manailang. Pero ang ilang kinaiya dili para lang sa ilang
lungsod or sa ilang kaliwat kung dili para gyud tibuok nasod. Ang ilang gitan-aw gitawag og national consciousness. Ang ilang effort ba national welfare, dili clans welfare, dili family welfare, dili self-welfare. Di ba? Mao na importante. Kaya ang Ginoo man God, matud pa ni San Pablo, usa ka lawas nga dunay daghang bahin. O kinsa man ang mga bahin sa lawas sa Ginoo, the whole humanity. Mao na si Kristo nagluwas nato gikan sa sala, dili para lang sa pipila ka tawo, kung dili ang tanan gyung katawhan, the whole, kitang tanan. Sige, lingay mong tupad. Ug di mulingi, wa nay labot sa lawas ni Kristo. Sige, ingna, pwede na kaadto mamahaw sa amo karon. Sige, ingna adto ta mamahaw sa amo. Niya, mingon sa nang usa, pwede sa kunimog ako'y manglabas inyong bulingon. Oh, di ba? Inana. Niya, mingon sa nang usa, pwede ra gyud adtong akong bana mo higda sa inyo karon. Oh, ana. Nindot no. Pero dili sa binuang nga kuan buhat para sa kayuhan sa tanan. Mao na nga dili ka makaako pagbuhat og butang nga makapasakit sa imong isig ka tawo. Mao na nga kanang hustisya nga atong giingon sa atong balaod, dili nimo i-apply sa pipila lang. Mao na roy uso katong rally sa Iglesia ni Cristo nga usas ilang gipetisyonan kanang selective justice. Kana bang ang hustisya akong ipahamtang nimo basta kontrata, pero di na ko ipahamtang basta amigo ta, bisan pag ika maoy sadaan. Pareha karon ang difference anirong plunder nga gifile sa ombudsman nga iya kunong ipapriso na si Rodante Marcolita. Unsa may gibasihan? Ang donasyon sa iyang pag-campaign period. Donasyon gikan sa iyang mga amigo, mga tulo ka buok niyang amigo. Maniabot ko nung mga 75,000 million man tinga ito. O niya, wa ma-declare ni Rodante Marcolita nga, muragwa niya ma-declare ba, nga naay ni-donate niya para sa iyang campaign pagka-senador. Niya, gi-issuehan day na, gi-relate day na sa kaso nga plunder. Kaya wa niya gi-declare. O niya, na ay dagko ka donations, gipang-mention karon nga niabot og hapit mo 400 million ngadto sa atong presidente. Pagdaga niya, gipanghinganlan magana dihang mga nag-donate. Niya gipahiluna pagyod sa mga nindot kayong lingkuranan karon sa atong gobyerno pagdaog nas presidente. Wa may kasong plunder. Na-declare sa kana, o man takibaw, na-declare ba? Nga, niabot yun hinog 400 million, wa kasuhi o plunder. Di ahinoy gidonate sa iyang amigo, kasuhag plunder. Maura mo ng kasuha. Di sa to pa, selective justice. Niya, kasuhan nila si Chis Escudero o si Joel Villanueva, matod pas ombudsman, hinog na ang kaso, pagbali na nga to speakers, o karon, wa na, musugod na sad kunog, kuan, review kung tinuod ba yung naa sila'y kaso, back to zero. Maigsoon, mao na siyang ingong Kristo, lisod kayo ibutang nato ang bag-ong bino sa daang sudlanan. Dili pwede mosod si Kristo sa kasing-kasing sa mga taong dili makabiya sa sala. Last na lang lingi sa imong tupad. Na biyain na ng imong kwarta o niya ipalit og raffle tickets. Ingna ko no, makabiya ba siya? Ingna ba? Kay naanad magita ng tigom. Biyae ko no nabe. Niya ipalit og raffle tickets. Daghan nang namiya silang kwarta, niabot na nga atong halin og 33,602 ka mga raffle tickets. Pakpak. Salamat kayo. Niya,
Padayon ta ha, mamalit, mamaligya. Karon available ang among GCash accounts, available ang atong bank accounts, available ang atong kwarta padala. Sige lang gyud mong sunod aning mga data nga atong ipakita. Naasaroy na maligya diha suroy-suroy, daghang mga tickets ron nitabang nato. Congratulations sa nitabang. Mamalit kay naapatay mga around 200,000 ka mga tickets nga available. Nya 33,000 pa lang ang atong nahalin. Unsa may bag-o nga mahitabo nato ani kay mao maning namaligya tag ticket kay natay bag-o nga pangandoy nga isuod sa nato sa bag-ong kinaiya. Ang atong bag-o niya nga bell tower. Kanindot og naatay bag-ong bell tower nano? Nya kanindot og naa sa tay bag-o. Upang sa gitay klaro din pag-abot nako wa man gyud Adoration Chapel. Maghimo tag bag-ong Adoration Chapel. Nya maghimo sa tag bag-ong CR kay kanatong CR di ang atong gi-renovate. Mura naman sa nasiyag bag-o pero karaan magyapon na. Katong mura tag mo id-id kaming mga laki, mura mig miid-id sa punuas lubi. Kita among sampot samtang mangihi mi nya inigatubang nato na mga tao na karon ato na nang giarang-arang og jutay. Nya maghimo sa tadihag bag-ong walkway diha sa atubangan ngatong himuon nga Walk of Apostles. Daghan na niya kay tag mabinerate nga mga imahin sa mga santos original nato. Apostolic Foundation, gitawag nag-Apostolic Foundation anha diha sa tubangan. Og maghimo sa tagbag-ong mga lingkuranan din hisod sa atong simbahan. Kanindot ana. Pero gakinahanglan tagbag-ong katawhan nga andam gyud mobiya o muhatag sa ilang mga kabtangan para sa simbahan.